pinalangga namong parokya sa Mahayag. Nga sa daghanang panahon, daghanang sakramentong nahatag. Lakip ang among mga minatay, gipamisahan ang ilang mga kalag. Ug ang among mga mansibado, gipangkasal pagkapinan pagbunyag. Ingon niya na ang dagway sa among kumbinto. Gihatag ko nun sa'y paginahanglanon nga sakramento. Wala na mo lisur-lisura ang among mga membro. Kaya ang among pari mahadlok nga makasab-an sa Ginoo. O gaduna usab kami patron nga maiso. Si Senyor San Miguel nga sa panggubatan siya nabantog. Muaway bisan dito sa kalangitan nga mahabog. O sa kawanangan si Lucifer iyang gitambog. O si Satanas sa ilang panag-away yakining gigatos. Kay dili na siya buot nga makabiktima pa og daghang katawan sa Dios. Sa iyang espada yakining gitigpas o gikandos. Og ang way swerteng panulay na hayang intaon wa gani kabalos. Og karon ning atong panag-uban, mga katauhan nga nagagikan sa lain-lain nga katilingban. Managlahi man ang atong hiyas o pamatasan. Apan mag-usa kita nining Pasko nga ato karon nga gisaluhan. Kay sa pagkahimugso ta sa ibabaw sa inahantang yuta. Ang atong pagkatao naglimin sa mga misteryo ug mga tanghaga. Wala kita masayod kung unsay umaabot na tong ugma. Kay ang nagbuot sa atong kinabuhi mauman si Bathala. Busa igsuon dili ikaw makapaniguro. Nga sa gipakita nimong batasan ilhon ikaw nga maayong tao. Ang imong silingan mo'y nasayod kung nangayan ka ba sa serbisyo. Nga mahimo kang alagad tighungit sa lawas ni Kristo.